Sa unang adlaw sa pagpabus sa General Community Quarantine sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kakuwangan sa public transportation na sinati. Si Luan Mirondina sa report. Magduha ka oras nang nagpaabot og pampublikong sakyanan si Melvin Villagorda ug ang pipila ka mga taga-barangay Mactan. Nagdahom siya nga mas dali siyang makasakay karong adlaw. Human masayri sa balita nga may mga series bus na sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Sama niya na problema usab og masakyan si Felisa Baril nga mo-claim unta sa cash gift sa iyang bana nga usa ka senior citizen. Ingon man to karon unta ang kanang series unya nangyawat pod lagi unta mi diri nga makasakay mi sa ilang series unya wala man karon. Mao na nga ganihar mi diri hapit na mi mo duha ka oras. Bana na lang mo pliti mig 28 basta nakauli na mi. May mga modernized jeepneys nga milabay apan inilugay ang pagsakay tungod kay limitado ra ang mga pasaherong pasakyon. Gani base sa among naobserbahan, wala gayud matuman ang insaktong distansya sa matag pasahero nga unta one seat apart. Dinhi sa Mactan New Town ang magsilbi untang loading ug unloading area alang sa mga series bus tungod kay sila man ang gihatagan og special permit sa LTFRB nga mo'y magsilbing public transportation sa mga GCQ area sama sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan kun inyong mga kita, daghan kaayong mga pasahero ang nangatanggong kay walay masakyan. May nabantayan usab kaming usa ka multicab nga namasahero apan limitado ra ang sakay niini. May gibutang nga ali sa lingkuranan alang sa social distancing. Sa telephone interview, gipasabot ni Danilo Padro, manager sa Series Bus Cebu North, nga nahukman nilang dili lang una magsugod og operate bisan kung nakakuha na sila og special permit kay buot sa mayor nga dungan ang Series Bus ug ang mga multicab nga makapamasahero. Kasi pag may pabiyahe dito, kung wala go signal sa LGU nga pwede mo biyahe, kay basinon niya hinoon na yung mga panghitabo dito ba? Kay masuko niya ang mga operator o ang driver sa jeepney niya, sila taga LGU, di man sila kapasalig nga mabantayan nila. Gipasabot ni Attorney James Saison, City Attorney, nga walay pagsupak ang lokal nga kagamhanan sa operasyon sa Series Bus sulod sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ato naon under sa GCQ wa naman tay ayuda mahatag. Unya duha ka buwan na ni nagantos taon nato mga jeepney drivers. Ni commit ang mga jeepney drivers nga mo observe yung social distancing, no? So wa ta kakita sa logic nganong di sila pabihion. Karong adlaw, gilaumang mopahibaw ang mayor sa tagduma sa Series Bus. Kundungan na ba silang maka-operate sa mga multicab drivers ug mga adlaw. Apan karon palang daan, may mga unverified reports na nga posibleng ipaubos sa modified enhanced community quarantine ang Dakbayan ug posibleng makaapekto na usab kini sa public transportation. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.